Subay sa pagsaulog sa Idil Fitr, Police Regional Office 7 na nanghatag og mga kanding ngadto sa mga Muslim leaders ning Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Sukwahi sa nangaging katuigan. Yano lang ang pagsaulog sa Muslim community sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa Idil Fitr karong tuiga. Wala na mga tapok-tapok nga gipahigayon sa ilang mga moske alang sa hiniusang pagampo. Sa ilang kaugalingong panimay na sila mihimo og paghalad subay usab sa nasinating pandemya. Mao pud ang guidance sa atong kuan. Pinakadako nga imam sa Pilipinas nga ari lang ta sa balay magampo og mag-celebrate sa Idil Fitr. Ganiha, gihatagan sa Police Regional Office 7 og 7 ka mga kanding ang mga Muslim leaders sa Dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa pagbisita ni Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro. Nabatasan na sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 ang kanunayng paghatag og mga kanding o baka ngadto sa Muslim community isip pakighiusa sa ilang kasaulugan sa Idil Fitr. Walay media nga gitugutang makakuha og hulagway sa hamubong programa sulod sa sports complex. Hinuon nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga higpit nga gipatuman ang social distancing sa tibuok kalihukan. Because of the current medical issues, we cannot really have a big gathering. Lapu-Lapu is in GCQ, so we just selected a few that we have a ceremonial gift giving of live goats. Karon is opportunity nga nagpasalamat na nila kay tungod nagmalampuson ang ato ang pagpahigayon sa ato ang ECQ nga wala gitay nakita gani nga Muslim nga nataptan sa maong COVID-19. Nagpasalamat mi sa among Mayor Ahod Chan at sa mga kapulisan nga wala sila yung undang sa pagsuporta o pag-control sa maong sakit. Nagpasalamat mi sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala nga sa among panalangin na iyang gidungog among pagampo nga nakahuman mi sa among month of Ramadan. Gikan sa sports complex, gidaladayon ang mga halad nga kanding ngadto sa moske sa Barangay Pahak aron maihaw. Kabahin sa tradisyon sa mga Muslim mao nga ang imam mo'y gitahasan sa pag-ihaw sa gihalad nga hayop o gikinahanglan nga ang posisyon sa hayop ang ulo niini nagatubang sa kasadpang bahin. Gibahin-bahin ang karne sa mga kanding ngadto sa 8 ka mga moske sa Dakbayan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.